Kapin sa 500 ka mga batang babae sa Lapu-Lapu City na nag-edad og 9 hangtod na sa 14 anyos ang libreng nabakunahan patok sa HPV kon human papilloma virus. Tiluan Merodina sa report. Midagsa niya itong Sabado sa buntag sa gym sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City ang mabot sa 547 ka mga batang babay edad 9 anyos ngadto sa 14 anyos uban ang ilang mga inahan. Mato ni Councilor Emilio Galarosa, Chair sa Committee on Health, nga ubos ang Barangay Basak sa pilot study alang sa HPV vaccination. Hinuon dili lang ang mga taga-Barangay Basak ang mipahimos sa libreng HPV vaccine apan may mga bata usab sa mga silingang barangay sama sa Gunob ug Marigondon. Hinon matod ni Galarosa, una ni ini gipaubos man sa orientation ang mga ginikanan sa mga bata kung unsa ka mahinungdanon ang pagpabakuna batok HPV. So ato ginang explain nila nga how safety is this. Nya if they receive the kids, they are protected. Matod ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga tumong sa bakuna nga kahatagan og early protection ang age group sa mga batang babae nga dili pa sexually active. Gipanglantawan usab nga may masinati nga side effects ang pipila ka mga bata busa nagmuntar usab sila og post-vaccination area. Andam hinuon ang City Health Office nga moatiman sa mga batang nabakunahan kung makasinati kini og daotang epekto sulod sa 30 ka adlaw human sila nabakunahan. Amo man ginsulti ang mga parents instruction ho. Naay sila mga mo tawagon lang ang among hotline City Health Office. Dugang ni Dr. Realiza ang ikaduhang dose sa naasoing HPV vaccine ipahigayon 6 ka buwan ngadto sa usa ka tuig human sa first dose. Matag HPV vaccine mukantidad sa 4,000 ngadto sa 8,000 pesos. Tungod niini, matod ni Dr. Galarosa, maayo kining kahigayunan nga makapahimos ni ini nga libre. Ang 10 anyos nga si Zera Bok ug ang iyang 13 anyos nga ig-agaw nga si Kathleen Faith Berdigan lakip sa mga nagpabakuna. Ay para dili ko makakuha na nga cancer. Cancer sa? Kanang cervical cancer. Para sa among kaligtasan naman sa cancer. Salig man ko sa mga doktor dere sa tanan ng salig naman ko. Ang HPV free vaccination pinaagi sa pagtambayayong sa Lapu-Lapu City Health Office, DOH-7 ug Philippine Obstetrician and Gynecology Society Cebu Chapter. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bista.